panglingkod. Una sa tanan, may buntag. Ang atong ebanghelyo nining kabuntago no, nagisgot kini sa ang pangutana bahin sa pagpuasa. Atong hinumduman ang pagpuasa o pagampo dili gina sila bulag. Kung magtiayon ka na sila, asawa ug bana. Parehas gyapon, dili nato masiparit si Kristo ug ang iyang pulong. Ana gid na. Atong hinumduman sa dinhi pa sa kalibutan ang atong Ginoong Hesukristo. Miingon sila kang Hesus, ang matinunan ni Juan nagpuasa ug nagampo. Ingon usab sa mga Parisiyo, mao gyapon ang ilang gibuhat, nagpuasa ug nagampo. Apan ang imong mga tinunan o disipulo wala nagpuasa ug nagampo. Ato makita na ipipila ka mga tao nga miduol sa atong Jesucristo. Ila gikompronta ang atong Jesucristo nga ang mga tinunan ni Juan, mga sumuso nagpuasa o nagampo. Na ang mga Parisiyo naasad ilang mga followers nila nagampo og kuan, nagpuasa. Ilang gi-question ang Ginoo nga ang imo mga tinunan nganong wala man magpuasa. At hinumduman kung nahibalo ka lang unsa ang tumong diha sa imong pagbuhat pagpuasang nagampo. Labi na katong mga tao nga magpuasa tag 3 days, tag 4 days, halos mga istriton ginila. Sa akong kabahin, maka-skip lang kog pag kanang isa lang kamil kanang pamahaw ra man kanang madomingo dili mo ko mamahaw na pagpaniud to ayan ako pero mabawi ra gyapon nimo kay ini ko gutom naman daghan imo makaon na sa dinuon gyapon. Nga dili dautan ang gihimo sa mga tinunan ni Juan ug sa mga tinunan sa mga Parisyo. Mao kana ang kabuton sa Dios nga buhaton sa tao. Ug atong Ginoong Hesukristo mitubag. Ang atong Ginoong Hesukristo samtang ania pa ang pamanhunon sa kumbira sa kasal. Dili sila magpuasa. Atong pananglita, ang nakoy isang litanan bahin sa pagpuasa na usa kay ni ka-cleansing diha sa imong katibukan sa imong lawas. Ang hinumduman nato na ang usa ka galon, nay usa ka galon nga gilumutan na siya. Hugaw na kana nga galon. Tungod kay wala na siya kuan sa balas bitaw. Imo na siyang hinluan luguan hangtod malimpyo na siya. Sama sa kagalon nga imo nang hinluan sa bunan, butang nga pagigbalas, mahinlo gina siya. Mao sada sa atong katong naka-experience lagi sa pagpuasa no nga imong empty gini mo uban dili mo kaon labi na gina sa panahon sa Lenten season kasagaran di ang mga Lenten season man magkuan nga unsa ang imong pakita imong relasyon diha sa imong Dios sa imong kinabuhi. O kun kuhaon na ang pamanhunon, ayha na sila magpuasa o magampo. Muna itubag sa atong Jesucristo nga, napakuuban man nila, kaning mga tawana, salig pa na sila. Sa dihang wala na ko, sa kalibutan, ayha pa sila magpuasa kay wala naman ilang leader, ilang gisaligan,
Tama ra gyud po na sa usa ka pamilya nga ang usa ka kumpleto pa buo ang pamilya, kumpleto pa ang amahan ug inahan. Dili gina lagi day kumpiyansa ang mga anak sa iyang mga diya sa iyang kuan. Dili gina ingon nga magkuan gina siya. Pag nay mawala sa isa, ya dahil nga ampok naman ang kamingaw. Atong hunahunaon sa kanunay, dili daotan or sayop nga magpuasa o magampo. Atong hinumduman, sama na sa usa ka mag-uuma no. Nga ang usa ka mag-uuma mo adto siyang uma, magdala na siya og sundang. Kana iyang sundang naagi na sa kuban. Iya man ang isakob yung sundang ownsif iyang paglakaw niya. Kay kini mao atong pagpalig-on sa relasyon sa Dios ug sa tao. Ang bunga niini mao ang gugma, kaluoy, justisya, mangigsuon. Dili kay gibuhat nato aron manghinambog or mahimong garbuso kita. Sama dadtong duha ka tawo nga nag-ampo sa templo, ang parisiyo ug ang kubrador sa buhis. Nga ang parisiyo sa isang semana kaduha siya mag-ampo, magpuasa, ampo, o naghatag pagin sa tanan niyang abot sa yuta. Ang usa ka parisiyo nagsimba tungod sa iyang usa ka makasasala siya, wala siya muhangad sa Ginoo kundi iyang gipukpok lang ang iyang kasingkaso nga Lord, dili ko takos nga mo hangad diha nimo sa taas Lord, kay ako usa ka makasala. Tungod kay iyang i-humble down ni ang kagulingon nga Lord, kung maluoy ka. Ato nakita nga ang gikamiutan sa Ginoo ang usa ka tax collector, kay tungod kay dili garbuso o hambugiro nga tao. Ipakita niya, Lord, wala ko'y mahimo kung wala ikaw ang tanan diha na kanman kanimo. Basin maawat kita ni atong presyo o kadtong kubador sa buwis nga nag-ampo dito sa templo. Bantayunon kaayo, dili nato makita ang sala or sayop sa uban. Ang atong dili, ang atua dili nato makita sa pagkatinuod. Diya na sa ikaduhang bahin sa atong Ibanghilyo no. Naingon atong Ginoong Kristo nga walay tao nga magtabas og bag-ong bino aron tapakan sa daang bisti. Ang sabot dili nga ang daang bisti dili pwede magkat ka tapos imong tapakan sa bag-o. Dili mo bagay sila. Example, imong ukay-ukay na nadaan, imong tapak pa ito sa pinsap nga bag-o imong dili gina mo bagay. Pangit ang resulta na kagapon dito mini padirig sa Gisano Pitila na yung mga pinsap dito mga kusada kayo. Karumdum ko na dili gina mo bagay. Laktod nga pagkasulti dili nato iuban or usahon ang maayo o dautan. Atong hinumduman nga ang daang pagkatao gilubong, ang bag-ong pagkatao miabot na mga igsoon. At makita diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 verso 17. Ningon si San Pablo nga ang daan ningagi na ug ang bag-o miabot na. Dili pwede atong itampo ang labunon og nilaban na nga humot og labi na kay ato nang gibutangan og daon ni. Mo ginakong nga matakdan man siya sa baho labi na kay atong labunon baho ng singot dili gyud pwede na. Is spirit gina siya. Subo palandungon diha sa atong simbahan no. Na ay mga pipilan na to mga kauban diya sa simbahan
nakatilaw na sila unsang kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi sa pagpangalagad. Karon nibalik lang sila nga nibalik sila diha sa ilang kalibutanon nga espiritu. Wala na sila ingon nga mga lagad na nga munang giingon diha nga sayon kayo ang dalan paingon sa dili maayo. Ang padulong nga sila mo sigpit kayo. Sayang kayo, nakatilaw na sila sa kayo sa Ginoo. Niundang pagyod, sila rin nasayod, ug ang Diyos nasayod sila kinabuhi. Ana, nga mubalik ta, nagsugod na ta sa pangalagod, ato nang padayunon. Sa katapusan, manginawt ako, isip mga sumusunod o mga alagad sa Diyos, ato kanunay pangayoon ang grasya ug kusog adlaw-adlaw aron mabuhat nato ang makapaymuot o makipamaya kaniya. Atong hinumduman gina nga kita ang Dios kanunay nagtan-aw sa atong kasing-kasing gina. Musugutag sa dili nga ang bottom line mo ginang giingon ako diha. Ang iba gabalik-balik ko gyud na sa adlaw-adlaw nga na ang mapaubsanon o pasensya. Ang imong obedience ug ang imong pag dili gina magbulag ang imong obedience ug imong pagsubmitar labi na kinsa naa sa authority na diha sa atong pag-alagad matag adlaw. Mo ginang diha ang Dios mamuhat adlaw-adlaw kung andam kita magpagamit, magpailawom sa iyang gahom ug grasya diha sa matag adlaw. Mo na tong ebanghelyo giyang yung tanan sa pagpanindog.